hangtod karong panahona nagsigi pagyod og paningkamot ang kalibutan sa pagtino kung tinuod bagyod nga kadtong ginganlag Hesus nga nagpuyo sa Nazaret nga anak ni Jose ug ni Maria nga porting pobriha, mao bagyod ang manluluwas. Hangtod karon gilalisan pa na. Kamo, asa man mo pabor nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga manluluwas o wapay siguro? Kinsay mo ingon nga si Hesus mao gyud ang manluluwas ta sa kamot? At least 100%, dita 100% na may wa mo isas kamot. So gaduda pa ni simba pero gaduda pa. So labi na mo dihang mga online parishioners, utrosan mo. Usahay gani mga pari pa mismo nagduda kung si Hesus ba kadtong anak ni Jose ug ni Maria nga nagtubo didto sa Nazaret o gilansang sa krus didto sa Jerusalem o gilubong sa didto, mao ba gyud ang tinuod nga manluluwas? Mao na gakinahanglan tag mga prueba kana bang gitawag og unsa man naroy uso sa karon sa aning eleksyon kanang naadagid ba daghang fake news unsa toy ilang counter act ana para pamatud-ag fake news bagdili na gitawag lang fact check kana bang chiko nimo ang kamatuoran nya mo na nay mga fact checkers sa mga lain-lain nga mga partido karon sa na karon ang ato sang reliable nga prueba mao ang mga saksi, ang mga witnesses. Bisan sa husgado, bisan gani sa ako kanon lawyer man ko, mo process man mi og kanang mga application for declaration of nullity diha sa atong tribunal para sa mga minyo nga magbuwag or kanang mga pari nga magpa lisize ba kanang magpali na lang kay motilaw lagi sa kalibutan. Ana man na tribunal mo agi sa atong mga canon lawyers. Gakinahanglan gyapon mig mga saksi, witnesses. Karon sa unang pagbasa ni ay saksi si San Pedro ug si Juan. Nagkuyog sila. Bag-o pa lang kay nahitabo ang kamatayon ni Kristo. Nya dunay bakol nasukad pa siyang pagkabata, di gyud kalakaw, pakilimos. Unsay gigamit ni Pedro? Wa mi kwarta para ipatambal nimo, para ipa-ospital nimo, or kaha ilimos nimo. Wa mi. Pero hatagan kanamo sa niya namo. Unsa may naa nila? Ang ilang pagtuo ni Kristo, ang ilang kanabang conviction nga si Kristo mao gyud tinuod ang manluluwas. Mao tong niingon din sila sa ngalan ni Hesus tindog og lakaw. Nya nakatindog man, nakalakaw man. Unsa man na? Fact check. Asa? Di ba? Fact check. Kaya ang gigamit ni Pedro sa ngalan ni Hesus. Nya si Hesus nag-ingon siya, ang nagtuo kanako makabaton ni ining maong mosunod nga mga gahom. Sa akong ngalan makaayo mo mga masakiton, makapapahawa mo mga yawa, makasangyaw mo sa maayong balita sa akong ngalan. Yan ang pag-ingon si Kristo, kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, ana ako sa inyong taliwala, ug bisan unsay inyong pangayoon sa amahan sa akong ngalan, ihatag kana kaninyo. Fact check. Di ba? Oo, na siya. So, why problema sa kalibutan nga di masulbad? Why bakak sa kalibutan nga dili sa Tagalog pa, masupalpal? Basta gamito nato si Kristo. Because niingon mas Kristo, ako ang dalan, ang kamatuuran. I am the way, the truth. Ano na siya, truth? Kung sa may kamatuuran sa simbahan, kita ba, simbahan? No?
isip parokya, unsay ka matuoran nga makasulbad og problema. Nga daghan kay tang nagsimba nga parishioners, di ba? Pilay parishioners nato dinhi, bana-bana nato mga 25,000 das mga bata, abot pagitingin nig 30. Sa ako lang ng service mga 5 ka barangay nato dinhi, mga 25,000 to 30,000 tadas mga bata. Nya, kung muhatag lang tag 1,000 naatay project, kunya muhatag lang tag 1,000 kada usa. Di ba? So sa usa ka tuig ba? Tigong hatag tag 1,000 kada usa. Ug naatay project nga mo worth og 25 million, 1 year humana. Pasabot gaan kaayo ang atong himuong proyekto kung puy anato ang kamatuoran nakita di ay daghan ta dinhi. Kakuha mo? Ana, unya rog na ay waylungon diha atong usa ka parokyano, waylungon para ikalubong or way ikabaya dito sa lubnganan nga mo worth og tagpila na kanang bayad diha sa. Sige, suway mo kamatay kay bawag mo presyo diha. Mahal na ron kanang tagpila na ron kuan bertiting kanang diha sa nang palubong ka babahat ana naman ay bayad kanang nitso. Murag anay mananabtan na to ay. Tingali mga di na mo ubos sa mga 10,000 bayronon o diaron kung ang imong saligan kadtong atong parokyano nga nagyaka sa yuta ang balay nga hapit gani way kaldero hasta kaldero busluton ug mao toy mamatay niya ilubong diha wa siya 10,000. Pero tungod kay 25,000 man ta kabuok parokyano dinhi nga ni alas teritorios parokya ug maghatag-hatag tag bisan lang siguro tag pila man 100 wa na oy sulbad dayon 100 ra di pertinggaan na sa ato pa di ay kung mubati tang kita usa ka simbahan way problema labi na financial nga dako kaayo para nato mao bitatong kapilinya nagkinahanglang mga 45 million para ma-construct o ma-consecrate ang maong simbahan nisugod tagtabang dito pinaagi din sa atong parokya August 8, 2021 na consecrate April 4, 2022 wa kaabot og 1 year na human ang 45 million na panginahanglan tungod to natong tanan nga mibati nga kita usa ka simbahan. Pakpakan na to ang Ginoo. Fact check nga ang simbahan di ay is powerful. Di ba? Karon atong niagi natong pista o sa atong Holy Week nagbana-bana ta nga naatay mga 4 million nga gastuhonon ato. Nya na maligya tag slot sus BF sa to Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer. Ang atong tanan yung gasto niabot og dana ginis Holy Week ha niabot og 4.2 million. Dako sa tong gasto ha 4.2 million. Ang halin nato kay 8,000 slots man to atong gibaligya para moabot og 4 million. Ang total gid natong halin tag 500 sa SOS BF as of yesterday ni nga final counting ning abot og 8,153 slots. So ang equivalent ani uban pag yung mga napagyoy kana ganing mga extra nga mga donations nga wa moagi og slots, ang total natong nadawat nga donations and receipts o kaning mga kaning slots para sa atong pista og sa Holy Week ning abot sad og 4.5 million. Di ba? So naatay sobra nga 300,000 more or less.
Unya, problema din na, kadako atong gastuha. Ano? Pero, wa man lagi ta maproblema. Tungod kay ni man ta as simbahan. So, salamat natong tanan nga mibati nga simbahan ta, nga nagkahiusa ta. Nya doon natay activity, pagpista, nakaingon, ako, tandog kay ko, kanang ilang mga rally dihang tagpila ka 100,000, matandog man sila ana, katong dinhi kunong rally sa Cebu sa unit team, haagas kunong luha atos mga pipila. Ako sad nakaagas pud akong luha gatan-aw, nga bisag gauwan ang ato dinhin selebrasyon pagpista perting nindota. Pag Holy Week, perting daghanang ning kuyog sa atong katong prosesyon sa Santo Entierro, bubuan tag mais uwan, sige lang yung lakaw. Ano bang kalig-on sa pagbati isip simbahan? Nya kun ato ning puy-an, huway bakak nga dili masulbad. Bakak man ang moingon, dako agud anang gastuha kung sagoy kwarta na to. Kwarta gud taon. Sige, palit-palit lang slot, palit-palit lang. Sulbad oy. Na siya. Mamong nangaguol nga human ni noon. Karon ana sa tay bag-ong padayon ta aning atong kuan, kaning atong DOPS. Ang atong DOPS aning Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Sige na ta dihag himos ato mga proyekto diha sa grounds nya kaning kumbinto ato na ning tukuronon. Basig karong Domingo makaproduce nako og kaning video presentation ani para makita ninyo ang iyang total gyud nga kuan og ang cost no ato sang ipresentar. Naapatay mga 51,983 slots na wapa mahalin, tag 1,000 ni siya. Dinhis ato 25,000 ta more or less. Ang atong mga online parishioners, kamong mga online parishioners, mo average po mo mga 100 or mga ibutang talag mga 50,000 pud mo. Ana, conservative lang nato. Ang ni subscribe lang na siya 100 ko ano man to 105,000 subscribers naman sa ato lang ng YouTube unya dito sa mga balik-balik ra man na ibutang ta lang 50,000 unya ug mo palit nagtag sa kaslat plus sa atong 25 dire kaning 51 masubrahan panig mga 20,000 ka slots unya ug mo palit mo gikan karon kutob Hunyo mo palit mo ko sa kaslat kita tanan inyong mga anak, inyo sang assignan na kay anak 7 kabuk, 7 sad kaslat imong paliton gikan karon hantod Hunyo. Ana no? Ako mo pasalig man sad ko nga kada semana palit man gyud og 10 minos na po kaslat. Hot doon ko na akong stipend o palit og salat adi sa doy binlan sa nakong monthly ginagmay. Binlan sa nakong simbahan. Pero inana ba? Kay nituot ang usa ta ka simbahan. Ini ka month of December, wa na ipakita na nako ninyo ang finish kaning kuan project sa mas kapilinya wa sad kaabot og usa ka tuig napakita na nato og nahimo nato ang usa sa pinakadakong events dinhi sa Archdiocese sa Sugbo niadtong April 3 ngadtos 4 nga daghan kay na blessed ato, super blessed gid ang mga tao, apil naming mga pari ato sa event kanindot. Hasta pagod ang mga beach resorts dito. Bless kayo. Kaya nga naman, sige yung daghang kay tao, puno. Karon kada pizza 13, kay mao man itong highlighted dito, ang kanimang yung 13th of the month, mao man na dito atong main devotion, alas 5 sa buntag ang misa. Grabe yun ang tao. Puno kanunay ang mga resorts dito, kanang mga balay nga abutanan, puno kanunay sa mga pilgrims nga mo check-in kay mo apil sa misa. Unsa man ni siya makasulbad og financial need. Hasta mga habal-habal driver aligre kay sila siging hatod ngadto tagpila ka na ilang bayad. Ang mga kandila gapanon ang nagdaas kandila siging dagan-dagan siging hatag ang kandila kay mo dagkot nga kandila inig isa-isa nimo. Ang nanindag mga chichiriya, nanindag mga pamahaw, nanindag mga kuan, tuwa sa dito, pagkadako sa natabang tungod lang ni ining maong
kamatuoran sa pagtuo. Di ba? Mao ni ang gustos Ginoo nga kamautang mo recognize sa kamatuoran pero nagkinahanglan ni siya og kaning pag-ila nga usa ta kasimbahan. Mao bitaw na karon na ay kanibang problema sa kumilik ba na ay akong nakiaka mo kita ang tingali mo ana naamo na sa YouTube nga naanay ng reklamo nga nasa gibutaran nga presidente wa mo gawa sa iyang baluta pag naman ay resibo kana inipasok nimo ngadto sa Picos Machine ay resibo nga ihatag nimo mura bag nipalit ka ba nya mo gawas dito ang imong gipalit ang mga items ang palit ka grocery di ba naamo na yung mga items uy wa man mo gawas ang iyang presidente di porti niyang reklamo ang usasad nga reklamo wa sad mo gawas ang iyang senador nga sidan reklamo na po siya. Kani duha pa lang ni kakaso. Murag sobra natin yung duha kaso pero dako kay ni siyang problema. Ako, member ko o organizer ko sa Sisimpel sugod pa atong 1992. Karon ni-deklarar ang atong Sisimpel nga anang minimal kayo ang atong participation dito sa kuan kami mag-provide man ning Sisimpel og mga watchers. Nya naa sa tay atong share atong katong tabulation bitaw sa presento nya ato tong kwaong kopya nya itabulate nato sa atong Sisimpel office aron makakita tag trending ma-check ang actual nga kung anong sa atong trending nga gipang actual og count karon mo na problema kay inig sud anang kay sa una manual pa man to karon inig sud anang Picos Machine ug unsay gi-report sa Picos Machine mauna na siya ang final. Nya usaw nimo pagkahibaw nga mao nay final basig ang tanan nga niso didto giusab sa Picos Machine inside kay dunay nagmanipulate. How to know the truth sama ani karong nahitabo. Muna niingon sila hapitan ng kandidato niingon gyud bantayan natin ang ating boto. Bantayan atong vote. Nya unsa ang pagbantay? Na malandong ko kaganihan ako, Lord, you are the truth. Unsa kay paagis pagbantay ani no? Nga ang single vote hapit na lang gyud musyagit sa kasuko katong tuang nibutar nga hain ang akong presidente. Ano ba? Ngano wa mo labas? Isog kay siya. Kay nga naman personal to niya nga desisyon. That was a very kanagyong gitawag nato bang sana holy and noble to niyang desisyon wa mo gawas gi-erase ka usa sa Picos Machine perting luoya unya og mo sa may mahitabo nako rog mobutar ko didto maingon sa niya ko asam ako niya akong iwali dinhi ako jung iwali kauaw sa atong kumilik gatug-gatugag himo aning niyang unsa na automated counting unya defective di ay no atoy nako Lord unsaon man ni ang Ginoo nag-provide nako ninyo og pamaagi nako unsa man pamaagi ha to fact check ingon ang Ginoo kanang imong gidawat nga mga slots kadaghan naman jud ka gireklamuhan dito sa kwarta padala og sa bangko unsa may imo dayong counter anang ilang pag-ingon di man ni makita pader na kumingon dayon ko di amang koy photocopy sa resibo di as akong cellphone patanaw ko no ta pader nya ila ding tan-awon dito igtanaw di ara di ang dipikto pader tungod sa photocopy nga naa sa akong cellphone mo na mo suggest ko ambot og valid pa ni i-require sa atong kumilik na kinahanglan before nimo isod ang imong kaniniang singan ani baluta sa Picos Machine personal dili mag-sharing imong personal dito atong imong voting booth katong imong booth nga ikarang usa i-picture i-photocopy sa imong cellphone aron inigsod nimo didto iniggawas kay katong usa sa nga nireklamo nawa iyang senador ingon di siya
gusto kong tingnan yung aking baluta na pinasok. Isa, di na makuha. Ma'am, kay ablihan na inig-eleksyon. Paingon niya, o niya, nga nung wa naman isa. Awa na kita mahimo, ana ma'am. Pero imo tong gi-photocopy, ana, inigawa sa resibo, wa dito ang imong kandidato, moingon din, wa man lagi ni isa, oy, mao man to adto. Daraw akong gipicturan before ko ni so diha akong gipicturan naa ang balot serial number nang imong nga nang imong signature. Imong picturan. Nya inigso dito, mo reklamo pa sila, diha dayon imo dayong ma-check. Unya kun moingon sila nga di pa ni nato madil karon, i-count na siya. Nya kamong tanang partido sa mga partido sa kanang lain-lain partido ba, gikan atong inyong gi-screenshot nga gi-screenshot ba na gi-photocopy nga mga balota sa inyong mga kauban, paghimo na mo og counting trending. Ana kita sa simbahan, ala magda sa tangan tog awa dete ato di na lang ta dinhi, di na lang ta magtuga-tuga kana mga partido kay interesado man kay sila ana. Pero ako sa akong bahin, ako ginang picturean because that is my right to keep a photocopy of my katong akong baluta aron inigawas sa resibo, i-check nako kung nakita batanan nga akong gibutaran. Why makalalis ana? Bisan pagkinsang abogadoha sa Comelec, di mo makalalis nako nga akong picturean ang akong baluta before nako isulod. Ug mo na itong buhaton aron why magmahay nga mga kandidato kay dagko kay ni sila gasto karon maluoy ang taon ta nila. Unya usbon lang sa kanang PCOS machine tungod sa iyang depiktoso nga machine. Luoy kay no? Mo na ingos Kristo kanang inyong cellphone nga sige lang mong tan-aw dihang porn, imo lang nang i-text sa imong kabit o sa imong ka-textmate. Gamitan na lang nas tinarong haron makasuporta na nga ang imong gibutaran tinuod yung giihap didto sa Comelec. O ang Comelec sad maka-fact check pod sila kung pananglitan dunay reklamo usa na ni ana ang ilang mga photocopies nga naa sa cellphone. Fact check na siya. Di ba? Ako lang ning gisuggest kay mao sa ni inspiration sa Ginoo nako to help nga dili kayo madaya, dili matikas og dili ni mahimong way nada ang atong eleksyon karon. Kay grabe baya kayo. Nya naa naman ginang social media, gamiton tanan aron to know and to keep and to project the truth, not the fake news or fake result. Maura man tingali ito, manindog na tayo. Mura naman unta ni Comelec,